Hey, what up guys? This is Jed Bermudez and welcome to the Modern Hustler. So today, na napunta sa Taguluan. You know the drill, mag-interview na punta. Let's go! Brr! So, unsa nga year na itabo ang World War II diri sa Pilipinas? Yawa! Unsay meaning sa acronym nga DPWH? DPWH, Department of Public Ambot? Ambot? Ambot sana siya, Department of Public Dili. Ambot sana siya. Ambot sana siya. Next. Unsay meaning sa acronym nga MDRRMO? MDRRMO, Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Sana all. Unsa nga tao astronaut ang pinakauna nakatapak sa moon? Neil Armstrong! I am the one, the way your son don't need. Unsa ang 7 continent? Please, Sarapakaray. 7 continent. 7 continents? 7 continent. Ay, ambot lang. Unsa? Try. Really, nigga? Seven To my continent. vibe, taking flights cause I'm tryna live my life. Cause I fuck. Paano siya ka ng AP? History AP ano? Araling Malipunan sa high school. Sa mga ilaga nga siya? Oh. Ilaga nga siya, Timog Ha? Sa mga ilagang Asya, Timog Asya. Katong mga... Dili. katong kuan, Philippines. Dili gyapon. Europe Sunod ang isa kay ang Europe. Unsa pagid? 7. America. Ha? Unsang Amerika? Wala? Wala kalimut, tigil 7 naman na, gitapin. Okay, last na lang isa. So, sa history, asa na hitabo ang first mass diri sa Pilipinas? Christmas diri sa Pilipinas, ano rin? Asa na hitabo ang pinakaunang misa ba? Pinakauna nga misa diri sa Pilipinas? Oh, Manila? Siguro? Manila, dili. Manila? Siguro? Dili, guess daw. Dili, Manila. Diri sa Pilipinas. Taguluan? 아침을 깨우는 네 목소리 머리를 빗는 네 빗소리 밖에 비가 오나 봐 들리는 빗방울들이 땅에 떨어지는 소리 전해지는 전생고 대체 뭐야 너는 비법이 아침에 일어나서 부은 눈이